Mateo 14. Niadtong panahona si Herodes nga nagbando sa Galilea, nakabalita may tungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga na makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan og apuson og pisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias ang asawa sa iyang isuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagsiga man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mga asawa ka kang Herodias. Buot untang patyon ni Herodes si Juan apan hadlok siya sa mga Hudeo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihang gisaulog ang adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babay ni Herodias atubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes. Busa misaad siya kaniya. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang anahan, miingon siya kang Herodes, ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag o ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang pangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa presuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang iyang lawas ug gilubong. Humaniini giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa hitabo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Nag-inusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo busa na miya sila sa ilang mga lungsod ug nanglakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan o sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw ang iyang mga tinun-an giduol kaniya og miingon, mungit-ngit na raba o awaaw kining dapita. Maayo tingaling palakton na lang nimo ang mga tao og paadtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania diri. Si Jesus miingon, dad-angari. Unya iyang gipalingkod sa masagbot ang mataw o gikuha niya ang 5 ka pan o ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit o nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon walay labot sa mga babay o sa mga bata. Humaniini gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tawo. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron magampo.
O sa pagkagabi na si Jesus didto pagyapon nag-inusara, niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod. Gikuso-kuso sa mga balod, kay ang hangin sungsungon man. Nianang pagkakaadlawon, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlo kayo sila og nang ninggit. Multo! Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikon niya sa kusog nga hangin, na hadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas sa ako. Diha gikuptan siya ni Jesus og gibira og miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man? Og nanakay silang duha sa sakayan unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga dito sa sakayan misimba kang Jesus og miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw og midunggo sa Genesaret. Nailhan si Jesus sa mga tawo busa gipakuha nila ang mga maspiton sa kasikbit nga kayutaan og ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga maspiton bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti, ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo.